Kabalo ba kamo nga sa wala pa nga nga Christians ang mga tumutuo ni Kristo, naa pa sila'y lain nga mga ngalan? Oo, karon nga araton ang ta ang mga ngalan nila sa wala pa sila nga mga Christians. Unang-una, disciples. Disciple meaning pupil or the student, especially sa usa ka religious teacher. Mabasa nimo ni sa Mark 2:15 o sa Mark 3:7 to 9. Nahitabo kini mga niadtong mga 30 to 33 AD. Ikaduha, believers. Believers meaning kadto mga gadawat kang Kristo Jesus isip Dios manluwas ug usa ka Mesaya. Mabasa nimo kini sa Acts 5:14 ug sa Acts 13:48. Karon ikatulo, interesting kini. Ang pangalan nila is followers of the way. Apil sila sa pundok nga ang ngalan the way. Mabasa nimo ni sa Acts chapter 9 verse 2. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo? And ask letters from him to the synagogues of Damascus, so that if he found any who were of the way, whether men or women, he might bring them bound to Jerusalem. Now si Saulo kini mga igsoon nga nahimong Pablo. Nagkuha siya letters para makabaton siya og permiso nga aristohon niya ang apil sa grupo nga The Way. Dili pa Christians ang pangalan nila, kung dili apil sila sa grupo nga The Way. Pag makita ganun ni Pablo ang mga member sa The Way, iya kining aristohon og dalog balik sa Jerusalem. Luoy taon kay ang mga member sa The Way sa unang panahon ba? Anong The Way mo, pastor? Nga naman, kay gatuo sila kang Kristo Jesus nga siya ang kamatuoran, ang way, ang life, wala na makaadto sa amahan gawas kung pinay kang Kristo Jesus. Ingon pa sa John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes unto the Father except through me. O ingon ni Kristo Jesus. Busa ang pangalan sa mga sumusunod ni Kristo Jesus, the way. Daghan pang verses nga ang the way na mention sa Acts 19 verse 9 o sa verse 23, then sa Acts 22 verse 4, dayon sa Acts 24 verse 14 o sa verse 22. Kaunom na mention ang word nga the way sa book of the Bible. Ikaapat, ang pangalan nila saints or mga santos. Naon sa meaning sa saints? Saints meaning those who are set apart for God, dedicated to His service. Mga linahi sa Ginoo, para sa Ginoo, para sa iyahang buluhaton. Mabasa nimo nga mga believers ni Kristo Jesus gitawag sila mga saints. Unang-una sa Romans 1:7, ikaduha sa 1 Corinthians 1:2 ug ikatulo Ephesians 1:1. Nautong basa ng Ephesians 1:1, Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints who are in Ephesus and faithful in Christ Jesus. Now si Pablo, apostolos ni Kristo Jesus, pinagis kabubuton sa Dios, to the saints, para sa mga santos nga naa sa Ephesus, faithful in Christ Jesus. Now ang mga tumutuo nga naa sa Ephesus, gitawag sila og mga saints. Mga igsoon, basta di tumutuo ka sa Ginoo, pwede ka nganlan nga saint. Tumutuo ba ka sa Ginoo? Pwede ka nganlan nga saint. Ikalima, ug mao na ni, ang pangalan nila Christians. Gikan sa disciples, ngadto sa believers, ngadto sa followers of the way, dayon saints, karon ang tawag na nila is Christians. Aha kini nga verse sa Acts 11:26. Atong basahon. And when he had found him, he brought him to Antioch. So it was that for a whole year they assembled with the church and taught a great many people. And the disciples were first called Christians in Antioch. Uy, dito sa Antioch mga igsoon, ang mga disciples ni Kristo, ginganan sila og mga Christians. First called Christians in Antioch. Katong mga disciples ni Kristo Jesus, katong mga believers ni Kristo Jesus, katong mga saints, katong followers of the way, sila ginganlan first Christian sa Antioch. Naun sa meaning sa word nga Christian. Gikan kini sa Greek word nga Christianos, meaning follower of Christ or a believer of Christ mga igsoon. So, kung ikaw, believer of Christ, follower ka ni Christ, then matawag ka nga Christian. Wala ka na nagpasabot mga igsoon nga ikaw dapat mo apil ani nga sikta, ay ka mahimo nga Christian. Bisan og aha ka nga apil nga sikta, basta ikaw follower ni Kristo Jesus, tumutuo ka ni Kristo Jesus sa iyang pulong, then ikaw matawag nga Christian. Ang uban gatawag kanila nga mga sulpot, disrespectful nga pagkasulti. Pero mga igsoon, wala ka na nag-diminish mga igsoon nga kining mga tawhana follower ni Christ.
Kini mga tawhana tumutuo ni Kristo Jesus, love nila si Kristo Jesus ug andam sila mamatay para kang Kristo Jesus. Kung ikaw nganlan ka og sulpot kay wala ka naapil sa usa ka sekta pero tumutuo ka ni Jesus, love nimo si Jesus ug andam mamatay kang Jesus, matawag ka nga pure nga Christian. Ug mao kini ang mga pangalan sa mga tumutuo ni Kristo Jesus sa unang panahon. Unang-una gitawag sila disciples, ikaduha believers, dayon followers of the way, dayon saints, dayon Christians. Dayon after that, wala kay mga basa pa nga lain nga mga grupo nga gisulat diri sa Bible. Walay gingalan og Iglesia ni Kristo nga grupo nga specific, walay gingalan og Baptist nga specific, walay gingalan og SDA nga specific, Catholic nga specific. Ang pangalan mga igsoon, Christians. Karon kung tumutuo ka ni Kristo Jesus, then appeal ka sa universal body ni Kristo Jesus nga mao ang Christian, the church, ang iglesia ang gipakamatyan ni Kristo Jesus. So diha lang kita kutob. Salamat.